Mangandoy sa tanang magtiayon nga magdugay ang ilang kaminyoon sa taong ilang gipakaslan subay sa ilang gipanumpaan at tubangan sa altar. At nung sayran ang sekreto sa magtiayong lolo o lola nga sud na sa 67 ka tuig nagpabiling ligo ng ilang panag-uban. Andrea Patenya, Suginlimi. To have and to hold from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness or in health, to love and to cherish, till death do us part. Sa 67 katuig na ang nilabay, apan nagpabilin gihapong tinuod kining mga saad ni ining 89 anyos nga si Lola Benigna ug 91 anyos nga si Lolo Agustin alang sa usag-usa. Unom ang nahimong bunga sa ilang kaminyoon, apan di na nila maihap kung pila nakabuok ang ilang mga apo ug apo sa tuhod. Apan wa makalinti sa ilang tag-sa-tag sa kakasing-kasing ang ilang love story. Sugilon sa duha nga ni atong panahon sa gubat sila nagkaila sa may barangay Mabolo. Ug tungod sa kagubot, mi bakwit sa bukirang barangay sa Sirao si Lola Benigna. Ito mga gubat man. Nagubat man nga, evacuation, bakwit. Ya, dia baglagi ang sami. Ako niya din niya si Ato Bukid. Nanita na siya na ako nito nga na siya dito sa Bukid. Ay, iyakan di apa sa Bukid? Katultol man kasya. Pagbalik nila sa syudad, ni-propose dayon si Lolo Agustin. Mato ni Lola Benigna, nga puwerte niyang ampo sa Ginoo aron mga yugiya kung si Lolo Agustin na bagyod ang iyang dawan. Ampo lang Ginoo, unsa maubad din na akong ikakauban nung kunsa. Maubad yun. Stick to him. Bisan og dulaan 70 ka tuig nang kasal ang duha, sama gihapon sila bag-ong manag-uyab tungod sa kasweet. Di na gyud kuno sila mangitaglain pa ug ang usag-usa magpabiling ilang first and last love. Sekreto sa ilang relasyon, aduna gyud kunoy usa nga magpaubos kanila kun maglalis. Wablay. Way. Yan lang. Pulos na mo kayo, sigang aligob. Magsunog na. Bisag kubrin, lipayan lang. Magsinabta naman. That is the most important. Igo na lang silang manimba karong Valentine's Day isip pagpasalamat sa Ginoo sa paggiya sa ilang relasyon ug mensahe nila sa usag-usa. I love you. Tubagin mo, Nay. I love you too. Andrea Patenya, News 5. Dili pa hingpit ang pagdawat sa mga kapatid nato nga nasa third sex. Apan dili nato sila masalikway kaysa gusto nato sa dili. Aktibo sila o ganaha sila sa tanang sektor sa katalingban. Aron masabtan kini nato, Suginlimi King Perez. Sa paglambo sa panahon, di lang babae ug laki ang makapamatuod ug way sukod nga paghigugma. Sama ining Venezuelan artist kinsa miapa siyang American partner dinhi sa Sugbo. Wa niya gikauwaw ang iyang pagkatao nga gani makita siyang second photo exhibition nga gitituluhan og Tales from Our Skin. Isip self-expression lakip ini ang iyang sexualidad. This is who I am, and very happy to to share with other people and to see who I am. Silang Jess ug RC kinsa tulo ka tuig na nga same-sex couple. Naabta namo sa ilang pre-Valentine's get-together uban ang ilang mga higala nga adunay susamang panlantaw ang maibog sa sama nilang lalaki. Unang uyab ni Jess si RC samtang ikalima na kining same-sex relationship ni RC. Dawat na sa pamilya ni RC ang pagkipagrelasyon og lalaki apan nailalang si RC sa pamilya ni Jess nga taga-Tacloban sa pagduaw nila human sa bagyong Yolanda. Ako naman siya ginawa dito sa dito sa Tacloban sa parents. Pero as a friend, yeah. But I think they know. Kung aduna may kalahian ng same-sex relationship sa mga manag-uyab, matod sa duha nga way susamang pagsalig sa matag-usang sekreto sa ilang relasyon. Giangkon sa duha nga dakong suliran ng pagdusog balaod nun sama sa same-sex marriage. Pero we are moving forward to that direction, and I think our relationship and being open about our relationship, our 3-year relationship to the public, it's a work in progress. Yeah. Kay nagdako sa ka-relihiyoso nga pamilya matod sa amahan sa lalawigan sa Sugbo. I'm against it. Dili di na mo kanang kwan ba
to bear children ba? How can two persons of the same sex bear children? Gipasabot ni Roxanne Doron, usa ka gender advocate, nga ang kadaghanan igo lang sa pagtolerate sa mga kalihukan sa mga lesbians, gay, bisexual ug transgenders, labi na aduna kini maabag sa katilingban, hinungdan nga di pa kini makaduso sa katungod. Nag-tolerate na to ang LGBT community para mo take advantage ta sa unsa ilang makontribute sa society. Pero naikuwang walay legal protection. Giangkon sa niini nga dili pa lig-on og wa sab nagkahiusa ang LGBT movement sa Sugbo kay gani adunay diskriminasyon sud mismo sa maong sektor sama sa mga sakop niini nga mga kabus. Dugang pa ini nga gawa sa paghatag og edukasyon bahin sa ilang sexualidad, magmalampuson lang ang pagduso sa mga katungod sama sa same-sex marriage kon makighiusa mga LGBT sa laing mga gipahimuslan nga sektor sa katilingban. In other words, ang iyang sectoral issue is actually a societal issue. And in order niya nga ma-push ang sectoral issue, kinahanglan siya mo-integrate o mo-join sa struggle sa broad masses para mo-support sa iyang sectoral issue. That homophobia and discrimination and these backward thoughts will someday be gone. So para sa mga partners, discrete applause at partners, and discrete partners, look at us. Be your true color, shine through. Be your true color, that's why I love. Walay mulalis nga paghigugma usa ka katungod gani mohatag kini og kahayag sa imong kinabuhi ug masukod ang imong pagkatawo kun asa kutob ang imong mahatag sa imong hinigugma apan alang sa mga lesbians, gays, bisexuals ug transgenders nga mga Sugbuanon at ngan pa kon hangtod kanon sa nila masinati ang paghigugma nga walay diskriminasyon. King Perez, News 5. Ang hawakad daw ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw ang Biyernes, Pebrero 14 tuig 2014. Hangtod sa Lunes. Happy Valentine's Day, Attorney Georgia Herrera Clark. Bawa kini si Attorney Frank Malilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod ang Action Prime. Happy Valentine's sa atong tanan. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Action!